Maigsuon nga makit-an lang nato ang langit dinhi sa yuta pinaagi sa simbahan. Ang atong gibuhat karon nga kabuntagon atong gisinati or nakatilaw tag gamay or jutay kung unsa ang langit. Nasayod ba ta maigsuon nga wala nay lugar nga bisan asa man nga gipangandoy sa tawo nga makalabaw kay sa langit. Og nasayod ba kamo maigsuon nga ato lamang matilawan ang langit dinhi sa yuta pinaagi sa simbahan. Labaw na gyud pinaagi sa misa. Tungod kay ang misa mao kini ang patikim nato sa atong paingnan nga mao ang gingharian sa Dios diin makig-uban kita sa Dios. Bisan unsaon nato og diskarte niini kalibutan para matagbaw ta, malipay ta, malingaw ta, madato ta, muasinso ang tao, bisan unsa na lang ang buhaton sa tao para malipay. Pero kana nga kalipay mga igsuon kung dili intra ang Dios, lipay-lipay ra na. Okay? So kung di wala gali labot ang Ginoo sa inyong kalipay, dili na tinuod nga kalipay. Lipay-lipay ra na. Tungod kay ang tinud-anay nga kalipay, intra ang presensya sa Dios. Ug ato lang nang masinati diha sa misa. Kita bang tanan diri nga pag-abot sa panahon nga mahuman na ang atong misyon niini kalibutan, gusto ta mo atog langit, kinsa patas ang kamot be? Human na imong misyon niini kalibutan ug tawgon ka na sa Ginoo niya ugtog langit, di ba? Kita tanan. Tungod kay ginescribe nga ang langit kuno walay susama niini, it's beyond our comprehension and imagination. In fact, there are some people who are still living today who hope to die. Tungod kay gusto na sila mag-uban sa Ginoo, kay nindot kayo ang langit. Nabitaw mga uban nga mga iglesia, mga simbahan nga gusto nila nga mag-rapture na. Kay para mahuman na ang tanan, human na ang ilang utang, wala na sila problema, wala na labhunon, wala na badlungon, nga mga anak, mga bana, mga asawa. Quits! Nga langit na dahil pagmata, wala na, langit na. Gusto nila nga mag-rapture na. O kini mga tawhana, wala sila nangandoy. No? Inana. Maigsoon, atong tema ni ini nga Domingo nag-ingon, ang anak sa tao nagpadayag sa iyang himaya ngadto sa katawhan. The Son of Man revealed His glory to the people. In our gospel today, atong ebanghelyo karon nindot kaayo. Kay mao kini nga ang giisip sa iglesia nga I would say one of the top 3 miracles of Jesus. It is among with the miracle of katong paglakaw niya sa tubig, ang transfiguration, and the Eucharist. Ang transfiguration, usa sa pinakadako kaayo nga milagro na buhat ni Jesus. It is among of the miracles, then I would say nga ang iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay was one also of the greatest miracle. Ang iyang pagkabalhin sa iyang hulagway, 6 days after, matod pa sa ebanghelyo ni agto sila sa bukid. Og dito sa bukid, iyang gipili, iyang giuban ang iyang mga disipulo nga suod kayo niya, mao si Pedro, si Juan, o si James, o si Santiago, tulo. Then, samtang tuwa si Jesus, dito nabalhin ang iyang hulagway. Naon sa pagkabalhin, Father? Nitaas ang iyang ilong? Nahimo siyang tangkag? Dili. Kunili ni sanag ang iyang dagway kuno. Nga walay kasanag sama ni ini nga pwede nimo i-describe. Unsa may description niyo sa sanag adlaw? Labaw pa. Salina nga gipaputi sa sabon? Labaw pa. Sanag kayo ang iyang dagway. Og didto nakit-an sa iyang mga tinun-an nga nakihinabi siya ni Moses o ni Elijah. Si Elijah
namatay siya almost 1,000 of years ago. I would say close to 700 years. Moses died for like 1,400 years ago. Dugay ng patay kini mga tawhana. Ug ang mga patay nga propeta ug leader sa Israel nga mao si Moses, nakigsulti ni Jesus. Ug si Jesus nausab ang iyang panagway. Ug ingon si Moses, Lord, maghimutan rin og tulda, Lord. Kanang tulda mangod sa unang panahon, once nga greatest or great miracle or dagko kay nga mga event nga mahitabo, maghimo sila tulda. Unya butang lang monumento bato. Insa maghimo tag tulda Ginoo, usa para sa imo, usa para kang Moses, usa para kang Elias. Apan sa tinuod lang matod sa ebanghelyo wa sila nasayod sa ilang gipanulti kay gikulbaan sila. Tungod kay ang presensya sa Dios nitabon kanila. Og niingon si Kristo, og niingon ang panganod nga kini mao ang pinangga na kong anak, listen to him. This is my only son. This is my son. Listen to Jesus. Listen to him. Ingnan yung abay, paminaw kamo ni Jesus. Mausulti sa amahan. That was the instruction of God the Father. Listen to Jesus. Paminaw kamo kaniya. Og niingon si Ginoong Jesus, nga ayaw mong saba ha. Nga kini inyo experience, inyo na sinati, ugma na mo pagsaba kung banhaw na ang anak sa tao. May soon, nga naman, gihatag man tong instruction ng Ginoong Jesus, nga ugma na sila magsaba kung banhaw na ang anak sa tao. Naghan mga santos nga kung imong basahon ang ilang kinabuhi, dili sila magpahibalo sa ilang mga maayong buhat o sa mga milagro. Mostly sa mga saints, ang ilang kinabuhi nahimo lamang bantugan sa dihang patay na sila. In fact, naay usa ka chief exorcist nga patay na way back I think 2006. Gabriel Amort. Na siya thousands of exorcism. I think more than 50,000 exorcism nga iyang gibuhat sa iyang lifetime. Pila? 70,000. Saan ka ba 70,000? Pamahaw, paniud to panihapon, exorcism ang gibuhat. Yawa na, pag mata pa, yawa na iyang kaagbat. Si Tintamil good. Ka-exorcism, almost 90 man siguro siya namatay, no? 80 kapin. Pero, nahibawan lang na sa diyang patay na siya. Wala siya nang hinambog. Nga kadalihok, picture, selfie. Aysa, pagkapusis sa aysa. Mag-selfie sa ta. 1, 2, ready. Sige, pusis na. Selfie na yun. Di ba? Wala inana. Natay amigo ng mga pare daw nga kuan dili sa ato nga communion, lain nga communion. Kada kuan every step of the way ilang yung i-document ilana. Wa may mali na. Wala may mali. Kaya that is for the education. Pero kung mahimo na po ng rason nga para musikat ka daw, ma-monetize nimo ang atake sa yawa kay daghan kang mga likes, shares o mga subscribers, mga followers, alay na sad na. No? So, most of the saints, ang ilang kinabuhi, they live a life, a very simple life. O in fact, gawas lang ni Pope John Paul and ni Mother Teresa, tungod kay, during sa ilang era, manggo, they are close to 20th century, o uso na kaayo sa ngatanan ang video, uso na kayo, dili pa kayo rakuan ang social media, pero naanay kamera, dato nga panahon. So mula nga ma-document yun, even Father Pio gali, no? Ma-document ang iyang mga miracles nga gina-perform. But in fact, kung tanawon nimo sila, ginabutang sila sa ilang obispo, dito sa lublob kayo, ug tago kayo nga lugar. Away from the cameras, away from the people, pero ang mga tao, ang mga adto dito.
The same with Jesus. Si Jesus sa iyang pag-perform og miracle, ingon siya, ayaw mong saba ni ini. Dito na ninyo isulti ni, kung mabanhaw na ko, gikan sa patay. Kung ang anak sa tao, pagkababanhaw na, pagkabanhawon, gikan sa patay, gikan sa mga patay. Kinsa man yung anak sa tao to, no? Sige man ta pakaduog na niyo. Pader, nga naman nga si Jesus Christ, iyang ngalan anak man sa tao, di, tao rin na siya, Father. Dapat anak sa Diyos. Actually, ang panganod nagsulti ang Diyos Amahan, nga naingon siya, mao kini ang akong pinangga nga anak, paminaw kamo kaniya. Jesus Christ is a Son of the living God. The Son of the living God. But He is also a Son of Man. Anak sa tao. Tungod kay ang anak sa tao gina-describe ni Prophet Daniel sa iyang kaning revelation, no? Prophet Daniel na siya revelation, and he said that the Son of Man will be coming from the clouds. Maabri kuno ang langit, ug ang anak sa tao kuno mug naog magpauna ang iyang mga anghel. Then the angels from heaven will descend and ascend from the Son of Man. And Jesus Christ is the Son of Man. Siya ang gisgutan ni Prophet Daniel. Mauna nga sa unang panahon, musulti si Ginoong Hesus ganito sa mga tao, nga He is the Son of Man. He's referring to 700 years prophecy. That the Son of Man, the clouds will be open, and the Son of Man shall descend, and the angels from heaven will descend and ascend to the Son of Man, Jesus Christ. When you say a Son of Man, in the first century, clear kaayo na sa ila nga it is talking about God. Ang hisgutan niya mao ang anak sa tao, mao ang Dios nga maghuhukom sa kalibutan. Mao na nga maglagot ang mga Hudyo, maglagot ang mga Parisiyo, maglagot ang mga Sadducees when Christ would claim that He is the Son of Man. Tungod kay iyang gipaka-Dios ang iyang kaugalingon. And many times in the Bible we would always find out text that Christ referring Himself as the Son of Man. May suod ang account sa Transfiguration. Matingala ta ngano si Ginoong Hesus, nakikhistorya man siya sa patay na 1,000 years ago nga si Moses, and close to 700 years ago nga si Elijah. Ngano dili man kang Abraham, Isaac, or kang Jacob baka? Why not to David? Why not to Noah? Why to Moses man? Why to Elijah? Ngano ka? Because with these two gentlemen hangs all the laws and the prophet. Moses represents the leadership of Israel. Moses represents the Torah. Moses represents the law. And Moses, Jesus, by the way, is the fulfillment of the law of Moses. That is why it has to be Moses. Why Elijah? Because Elijah represents all the prophets. That is why the Decalogue, it is where the laws and the prophets hangs. Diin naadya ang mga balaod na tuman o ang mga panultihon sa mga propeta na tuman ni Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus mao ang gisgutan sa tanan nga mga propeta sa tibuok kalibutan nga nalatid sa Bible. They are all talking and pointing to Jesus Himself. And Moses, during sa iyang lifetime, he was wishing to see God. Nangandoy siya makita sa Dios. O sa dihang si Moses nagpakita ang Dios kaniya, he was not able to see the face of God. Diha lang ang iyang likod, then labay lang siya like a shadow. Then Moses has to hide on the cliff. Kay mamatay siya o masunog siya because of the glory of the Lord. He cannot stand. That is why he was only able to see the backside sa Ginoo. And Elijah also, the prophet was really wishing to see God face to face.
Pero wala gyud nakita si Elias. After more than 1,000 years, and after more than 700 years, ang ilang pangandoy na tuman, tungod kay didto sa bukid sa Ginoo nagpakita si Kristo kang Moses ug kang Elijah. And finally, they see God Himself face to face and even touch the face of God. Tungod kay si Kristo Diyos. Ingnay mga abay, si Kristo Diyos. The wish of Moses has been granted after more than 1,000 years. The wish of Elijah has been granted after more than 700 years. They finally see God, Jesus Christ, God the Son. Dapat we are 100% convinced that Jesus is God. Kaya there are more than billion of people, as I speak now, na ay billion of people who deny the divinity of Christ. Ingon sila nga si Kristo, tao lang, propeta lang. He is like Musa, He is Isa, He is like Muhammad. No, my friend, Jesus Christ is 100% man and 100% God. You cannot comprehend that if you are not baptized Christian. Tungod kay sirado kandado ang imong utok ug ang imong kasing-kasing. Once you are baptized, then your mind will be open and you have the seal of the Holy Spirit. You have the ownership of God. In this long season of ordinary time, we are being called and challenged to transfigure the world around us. Our family, our community. Pero kining tanan mag-start sa atong kaugalingon. Unsay challenge ni ini nga ebanghelyo? Kita mga Kristohanon, ako ug ikaw gi-challenge ta sa atong trabaho, gitawag kita nga atong i-transfigure, atong balhinon ang hulagway ni ini nga kalibutan into the image of Christ. Father, dako magandang kalibutan, Father. Pwede, Father, kuan lang, barangay lang. O sige, barangay. Start ta sa atong pamilya. The smallest unit of the society is the family. But, mag-start gyapon ta sa atong kaugalingon. The last enemy nga atong i-defeat sa atong kaugalingon is ourselves. Yes, some say it's Satan or the death itself. Pero as far as ourselves is concerned, the last enemy nga atong i-tame, that we have to master, is ourselves. But we cannot do that. Even ourselves, dili nato kaya atong kaugalingon. We need the mercy and the grace of God. Kinahanglan tabang sa Ginoo. Kaya man ta mag New Year resolution sa atong kaugalingon, kaya na to bag-uhol atong kaugalingon, pero magbalik ra gyapon atong karaan nga batasan. Di ba mo gawas? Mo nga di nagig ko ulitan karon. Di nagig ko ulitan, pero sa putod ka ana mo balik ang pagkaulitan, di ba? Mo ingin ta kay inani mo gid. Ko kami nga pamilya ulitan, ako mama ulitan, akong papa ulitan, siyempre aman ko mo liwat. Oh. Maigsoon sa tinuod lang, dili nimo kaya bag-uhon imong kaugalingon. Apan kung ikaw anaan ni Kristo, kitang tanan bag-unang, ang karaan ni, og niabot na ang, mao kana kita. Kung naan natin ni Kristo, sama ba ni Ginoong Hesukristo sa duol kayos, na dili lang Jesus Christ, Moses himself in Sinai, he was spending time with God 40 days and 40 nights. What happened to his face? He transfigured. His face shone like a sun. Sanag kayo ang iyang panagway. Maigsoon kung kita nakababad ta sa cellphone, atong dagway murag. Kung kita nakababad sa problema, atong dagway na nagka-problema.
Apan kung ikaw nakababad sa Dios, imong dagway murag Dios. Kitang tanan, ako ug ikaw na atay dakong obligasyon maigsuon nga aton ning balhinon ang kalibutan. Ngadto sa imahen sa Dios. Apan dili na to na kaya. Mag-start sa atas atong pamilya, sa atong komunidad o sa atong katilingban. Apan before sa pamilya, kita usa. Ayaw ing na imong bana, huy bana, pagbago na. Kanusa kapag yun mabago, Lord, ako bana, Lord, kanusa, pag yun mabago, Lord, among bana, Ginoo, akong asawa. Ambot na lang, Ginoo, ako na si itugyan mo. Di lagi na mabago lagi. Labaw na yun kung maningkamot ka, asawa, or bana, ikaw maningkamot nga imong yung utrohon imong asawa. Samot mo na noon. Ay na lang. Og dili po ni mo asawa, masabtan na imong bana. Og bana po, kay di ko makasabot na akong asawa. Awa, nabain na ka, kung makasabot ka. Muna yung bishop, di ba? Kung ikaw, asawa, masabtan ni mo na imong bana, wa, nalalaki na ka. Dili gida ni mo maispiling imong asawa. Di gida ni mo masabot. Bana, asawa, vice versa, dili nato na sila masabot. Kay ikaw ba na, wa magay tutoy. Di ba? Ang imong genital nimo lahi po ng imong figure. Kala pa lang daan, imong lahi. Muna nga ayaw bag-uha imong asawa. Kay dili na nimo bag-o. Bisan gali atong kagalingon, di gali atong bag-o. Di ba? Mabag-o man, Father. Oh, pero temporary na. Ay kung igna nga mabag-o gid dili. Ang Diyos lang ang makabag-o sa atong kaugalingon. Sa tinud-anay, the true change. Ang tinud-anay nga kabag-uhan, magsumikad lamang ni Kristo. Kung atong tugutan ang Diyos nga model sa ato individually, mabag-o gid ta. By doing so, mabag-o atong pamilya, matransform ang atong komunidad. Our contribution for the change ni ini kalibutan maigsuon is ourselves. Tugutan nato ang Dios nga i-transfigure, i-transform ang atong kaugalingon. But don't you know nga ang kabag-uhan mahitabo lang na siya kung kita magpaduol sa Dios. Sama nga si Moses, he was spending with God 40 days and 40 nights. His face transfigured, nabag-o siya. Sama nga si Kristo nakighimamat sa iyang amahan, nabag-o usab sila. Og bisan si Pedro og iyang mga tinun-an na gikan sa pagkamangisda, pagka-tax collector, okay, pagka-doctor, bisan unsa ilang mga profession sa uban, nabag-o sila nga nahimong mga apostoles. Maigsuon kitang tanan, gusto sa Dios nga bag-uhon taniya para kita magdala og himaya ngadto kaniya. Apan mahitabo lamang kana kung kita babad ta dili sa cellphone, babad ta dili sa problema, babad ta dili sa mga pag-antos ni ini kalibutan. Mahimo lang tang pareha sa Dios kung kita nakababad uban sa Dios. Unsa nang babad, Father? Mura di labhan, mura gud og kuan ka ng labhonon. Para sayon labhan og limpyo, unsaon man? Humulan. Ibabad. Para ang isda og karne musunop ang iyang timplada, unsaon man? I-marinate. Kadumdum ko sa una kanang manglabab ito gagabitag pakang. Kay gusto gid mahuman ba dito suba lapag pakang di oh. Nangagusbat ang mga sanina kay gipugos man. Gipugos. Unya gihay-hay pag dito sa bato. Di paspas kay sa katanan ang pagpuhaw. Mupuhaw man ning kolor di kolor. Init ko ng bato. Nya ihay-hay pag dito sa bato. Di naganggang. Nya karon nasayod ko nga ang insakto nga pag-take care sa na air dry, sun dry, kuan sa init lang siya ang atop unya air dry lang siya.
Unya dapat dili ibabad o dili di pakangon pugson ba? Dapat ibabad. So kita nga mga Kristohanon dili na necessary may igsoon nga ang pakangon pa ta sa tong obispo. Daw sanlagon ta. Murag gipugos ba sanlagon ta ni nga Kristohanon gayong ulo. Dili na. Nga ibutang ta ibabaw sa bato dapat ibabad. Nakababad ang Kristohanon sa pulong sa Dios ug sa iyang mga sakramento. Duha gid maigsoon. Ang kinabuhi kita labi na gid sa CEC. We are evangelical and charismatic, but we are liturgical and sacramental. Mao na nakanindot nato kay babad ta sa pulong sa Dios. Sacramental, charismatic and evangelical. Nga spirit nga nasa ato babad ta sa pulong sa Dios. Pagka born again ba? Di ba ang born again is sola scriptura? Ang gisaligan Bible lang? Tinuod mo na kita. Apan nagsalig pud ta sa sakramento o sa liturhiya. That is why sacramental ta. Nagsalig ta sa sakramento. So babad ta sa pulong sa Dios o babad ta sa sakramento sa Dios tungod kay humana to paminaw sa pulong sa Dios. Mangaon kita sa lamisa tungod kay mahimo kitang sama ni Kristo sa pagbuhat ni ana tungod kay atong kanon ang iyang kaugalingon nga unod ug atong inumon ang iyang kaugalingon nga dugo aron ikaw ug ako mabuhi. Kanang gatas bitaw, ma-preserve ng gatas sa nanay, mura ba nagdugo ang porma? And don't you know that the best food that a mother can offer to the child is breast milk? The best food for her children. Kabalo mo unsay best food nga gihatag sa Ginoo sa ato? Ang iyang kaugalingon nga dugo, ang iyang kaugalingon nga unod. Mauna nga ang simba patikim sa langit. So, welcome to heaven. Langit ni atong ibuhat karon nagtilaw ta sa langit sa 2 oras. Tungod kay nakapiling nato ang Ginoo. Og hinaot unta maigsuon nga kita usab ang atong hitsura, ang atong kinabuhi, ang atong pagkatao, mabalhin na ta. Ato nang bayaan ang karaan ug ato nang i-embrace ang bag-o aron kita maghatag og kahimayaan sa Dios Amahan. Amen. Palihog manindog.